Sa tawhanong mga kusog, dili gayud madutlan ang lubi kung duslakon sa lain pang mga kahoy. Pero sa nahitabo dinhi sa maong barangay kining lubiha nadutlan ra gayud sa usa ka kahoy didto sa ibabaw. Kusog gayud ang hangin. Kung unsa man ang misteryo nga nagbalot kini nga lubi, silang mga taga dinhilang ang nasayod. Walay nakasaksi pa unsa natusok ang kahoy nining punuan sa lubi. Dihang nahuman kuno ang pag-atake sa Bagyong Pablo niadtong 2012, pagawas nila sa balay, nakita na ni Kuya Apolinario Ahumada ang nakatusok nga kahoy sa punuan sa lubi dinhi sa Barangay Mahanob, Baganga, Davao Oriental. Kaya ka nga kahoy, hindi ka magiging sa mong balay, kanang parlens, hindi ka magiging sa mong balay na. So, pag human itong hangin, pagkabuntag, wala may makapansin na niya na kana di nga kahoy, kuha na sa lubi, nakataroy na sa lubi. Ang silingan sa mga Ahumada nga si Nanay Concordia Cortez napatuo nga milagroso gayod ang gitanom niyang lubi. Tungod bisan giduslak kini sa laing kahoy, padayon kuno kining mihatag og bunga kanila. Busa nakurat mi na Ibulong. nahibulong mi sa amo ang lubi nga nganong natusok sa parlins. Murag gituyo siguro na ang kuan, murag gituyo ba ang lubi na matusok yun sa parlins. Para makuan yun ang mga paryanan, simbolo yun na makita ng mga tao nga murag si Kristo na ang iyang kuan, ana. Kay naputos man kini sa misteryo, nahuna-hunaan sa pamilyang Ahumada nga butangan kinig imahe ni Hesukristo. Kaya sa among pagtuog yun, niya, murag himala yun na diya nga parte. Ang residente sa Baganga nga si Rene Munday, kay nakurat man usab sa maong sugilanon, wala makapugong sa pagpamalita niini ngadto sa kadaghanan. O, tingala ko nga na may lubi nga na igo sa kahoy. Karon sa una, dili man kumutuo nga naayo, kaya wala pa man ko kakita. Karon pag kakita na ko, itinuod yun ay, nga naay joy kahoy nga nitusok sa lubi. Busa, kung mapalid ka mo sa Baganga, unya buot magpahulagway, nining maong natusukang lubi, bisita lang sa Barangay Mahanob. Para sa istorya sa barangay, John Paul Senyal Nakatutok, 24 oras.